Hello, good afternoon. Welcome to our Boy Bangs YouTube channel. Alright. Niya nasab ko'y kanta, no? Mahitungod po ni sa atong kahimtang sa panahon nga grabe na gyud ang pag-atake sa virus pandemya. Okay? COVID-19. Ato ning kantahon, COVID-19 alis na. Corona hawa na. Ato ning gikanta pinaagi sa tuno ni sa kanta ni Freddy Aguilar, Pasko, no? May tungkol sa Pasko. Right, atong sudan, testingan to para matestingan. Okay? Resulta ng atong mga pagkagahiulo, ang COVID-19 wala pa yun magkalayo. Bisa ng quarantine mo abot panisbuwan sa Mayo. Kay kitang mga Pilipino mga kahigulo, yaw-yaw diri yaw-yaw dito na ang mga tao. Kaya ang ilang tiyan na nga kuto'y namayo. Aduna na'y ubang naguramentado kay napasto. Kaya ang ubang ayuda sa gobyerno nahanaw murag aso. Isamot nagkakulba ang ako ang dughan. Kaya ang Pilipinas ng biruan naman sa isyan ang natapdan. Sao naman lang ning atong kalibutan. Bas hindi pukaw na ta sa atong kahitasan. Usa ka mo balik na mo sa atong Ginoo. Kay wala rabay tambal ang COVID-19 para alivio, kundi ang pagsimba o pag-ampo sa Ginoo. Pagkanindot pamation kung mutuman ang mga Pilipino. COVID, alis na. Corona, hawa na. COVID, alis na. Corona, hawa na. COVID, alis na. Corona, hawa na. Resulta ng atong mga pagkagahiulo, ang COVID-19 wala pa dun magpalayo. Bisa ng quarantine mo abot panisbuwan sa Mayo. Kay kitang mga Pilipino mga kahigulo, yaw-yaw diri yaw-yaw dito na ang mga tao. Kay ang ilang tiyan na nga tutoy naman umayo. Aduna na'y ubang naguramentado kay napas mo. Kaya ang ubang ayuda sa gobyerno nahanaw murag aso. Isamot nagkakulba ang ako ang dughan. Kay ang Pilipinas na biruan naman sa isyan ang natapdan. Sao naman lang ning atong kalibutan. Bas hindi pukaw na ta sa atong kahitasan. Usa ka mo balik na mo sa atong Ginoo. Kay wala rabay tambal ang COVID-19 para alivio, kundi ang pagsimba o pag-ampo
kanindot pamation kumutuman ang mga Pilipino. Tubig, alis na, corona, hawa na. Tubig, alis na, corona, hawa na. Alis na, corona, hawa na. Alis na, corona, okay mga kaigsunan mo kato mga kanta ni Freddy Aguilar nga itong Bisaya. Pinagi sa itong panahon karon nga ani sa pandemya. Ang nahitabo mo ang ning hug lang kanta gumikan kay dili naman ta makagawas-gawas kay na-lockdown naman ta. So kanakanta lang sa ta. Okay? Daghang salamat ninyo no sa inyong pagsuporta, sa inyong pagtan-aw o regards ko niyong tanan. Kumusta yun sa mga balay-balay niya. Thank you and good afternoon. Alright.